Dadakilan niya. Picture kita. Ipupok, padakilan. Nalanan ni. Nagadun niya. Kikilaway, nagapok karaya. Antay mabalin ipupok ay ba? Kung namin datong. Lagi pa kasi mo. Lahat yung jaga mo. Ni. Sika mang garaw. Napakas na dahil. Naman sa balik ako ng taray daw mo. Ni ado makastaan di niya nagadumo na pabulusan. Hey! Di kayo matulang yung patay awal. Oo. Wow. Naglalong mait nga batol ngan. Tagatam mo. Babati nga tilapia. Ay pangkilaw. Mabaling ipupok ay ta. Pagpupo ka nga ron. Ni di gini. Nakaraya. Kilawan ni Mike. Ay. Purong pa ata ni. Sayang dagita ni purong. Alam niyo Valdez ikaw? Nagado ni, nagado. Nagado tayo. Ay, kantayo. Kitang kumatay, nagado. Ate alam tayo tirog. Ate. Ipupo yo. Ate alam tayo. Pagpana, dadakkel. Dahil mo sa ito. Purong. Kilawan. Kilawon. Yung kamatis. So ayan guys, mangunguha kami ngayon ulit ng mga tilapia. Mangaras kami. Yung init. Magic pana. Yan po imagine nilipod na. Nmax. Oh. Sa Nmax. Ha? Yan, may nakuha na kami kanina. Yan o. Maliit. Mahirap ang daanan guys. Tirog mag nakatatingan. Matinag kasaw. Mapugak tumo lang. Yakan ni tiro ko. Ibinan ka. Ni. Dami ka na. Challenge. Lumaban. Oo pa. Ito yung babakatan namin. Nagkala George. Saw ka nga sawa. Alain ka lang. Saya dalan. Kita ikut foto. Nah, balik. Dalan. Balik ke rumah kita.
Dadwal sungguh. Eh, pakita mo. Oh. First blood. Oh, Inyo. Ang mundo. Lagi pa nagtatalaran. Dobreng, kasparan. Manong kalo? Sa aking kamay. Pause. Ay, kunwari siya. Ala, huwag mo na. Pinatagba mo daw. Alat ang ulo na nila eh. Ang na imong sinisipot na? Bloopers to Gigas tamang. One down. Dakla niya. Timatangan. Hey! Babaw! Dalan! Bata. Ala ha. I-zoom mo taon. Nagalis. Lata. I-zoom mo taon. Nya. Ni. Nigdak ko di may isa
naglumbang ka dyan. Mana alam pala ito, babagamin natin yan eh. Umaya natin yun eh. Op! Hey. Naman dito. Sabi din eh. Diyan eh. Ah, dyan tayo. Wala nag-video ka. Amoy ganan. Ay, dalagay na. Uy, nagadok palta na. Aduh, sumuk-sumuk kita. Ate, tanggal nito. Uulan. Naalakan. Dapat sini nagdakulay. Hoy. Nagtaligi. Sini nagdalay. Dali. Oh. Natingil. Ini. Natingil kan mang. Uy, ito ba din? Guys. Amo, aji upo na. Dito to. Ayun na. Nagdalay. Sige, pero ang iba pa mo. Nilata ni Mike. Ano na natin? Takitan kaya. Lala? Ay, nagtakulan na. Wala na. Hinihil na ka? Ang panikat. Abaw, tatatabutan ka. Wala mo na ako. Ayaw. Ang galing mo day. Buang piolo. Tutok mo. Dudok ka dyan. Dinamat mo mo ito. Sinuntok sabi na eh. So, nagkuhakan to nga sigot Hey! Ang tabay! Ang tabang nagalit si Jesse Boy! Agkuhakan to nga sigot. Manong mga isagana kan tulit. May pinamit mo. Kasama kasi yung kalumong mong garam.
Sinusok na? Madik kayo agad doon. Taiwan. Pero dyan sila. Ako na pentan pa. Bumagmak. Bumagmak yung. Tigat? Medyo bangin rin ang cellphone. Medyo bangin rin. Oo, Taiwan to pa. Saan ba? Nagtakatag ko na. Bunog mo, no, Brian. Nya ito dalag. Kasi. Kaliot. Betad. Turutid mo. Betad. No? Paltat. Apa iparin na ano pa? Una. Ay, ito ano nga talaga? Ito? Ay, tabi na ito. Gusto na paltat mo. Ang samo na pa. Ano mo, gamin di ko ay sumangalag. Yan, kita mo. Tiga? Tiga dyan na pa. Ni? Tigat mo. Tayo. Ayan, dinig. Cik mo. Hmm? Poksyong. Ha? Bisa mo. Tani ba batang? Neng! Neng! Ito na. Ada dia tayo ni si mga asin ni. Jadi kan iba ka Ini dia ko, yan si Bato. Apa pinatay mo to? Si Bato. Saan dalag? Ay, Oh, daktul. Laki. Dalag. Ito? Oh. Eh? dapat igat at setan. Pagkatapos ito dyan, nagkalangan ko tayo. Ay, hindi ba yung tayo dyan? Ado manong ayan, tatay. Di pa kamul na yan tayo tayo. Wala yung mas pagkamul mo. Adat naman ang mic. Tada. Akala ka pala babati. Dapat ko tatay igat na dito. Kamal ka lang. Datay wan datay datay. Pagtintinan. Kanti pa to nga pa dito dagang palo. Ano wan tatay ito dito. Kani dyan po tayo. Kaya nagkasap tayo tayo. Baka nabasag ka. Yan, ata din dito. Wow, nakapakabaw kita. Sige, igat, igat. Nadapon sa iyo. Pananan. Nadapon. Ito dumot kami. Umuulan guys. Lago pa mo. Dapat may sakta na yung sa kanila lang. Guys. Ni datanik ni. Ngalo datanik. Tanga na kanan. Kutan. Masingil ka umangit ko. Nalain ba to?
May dapat na. Kapanaan. Naganda yung isa. Leng kapanaan. Dami na. Nagalit kita kinelas mo. Ang may tublak kanta. Ano nagpangato mo yun? Guys, tabo na. Aji abot di nga dakkel mang mic na alam mo. Hindi ba yun eh? Hindi nagdala ko ng galit sa kita. Ay, sama. Ang kumpayaw. Yeah. Dutat timot lang ato. Pero, tanay. Paltat. Atani. Etani, kamu lang taan ni. Ato, Kakontekin tali. dito ni. Sa prank. Nagsakit pati sa akin. Kita mo di. Talaga sumusulsulan sila mga sulay. Eh, Tali ka. Pagtul tali. Tali. Gitu kan. Tumuntul. Sudah. nakaalam mo. Nih, dati ni. Kita ni. Brad. Ket. Nagdama ka na medyo madain. Hindi, maaala ko. Dalag. Boy. Kimot ka na eh. Naging ka ba ito? Nakaalap yung arda dyan. So ayan guys, magmemerenda na kami doon sa may kamari. Madami na yung nakuha namin. Yan. Look the NMAX. Pita guys. Ganun pa lang ah. Kaya nyo na, hindi na masaktukan natin mo. Kung yung amin ito
Magalita, yung badagta ang mic may. Yan mga lakaman din sa plangga ng dakta. Yan natin mo na eh. Tunay, dadakkelan niya. Ay, picture kitin eh. Lalaki guys, nakuha ng dalawang bata. May tatlo, yan. Dakkel. Dadakkelan niya to. Ay, napaginbuli mo, Brian. Buti pa mga to. Lalaki. Nagdagsunan. Nalaling mo gitu, beng. So yan guys, tapos na kami manguha ng dalag. Ano? Maligo na kami sa karayan. So yan guys, luto na. Kakain na kami. Yan. So yung nakuha namin. Pinaghati-hatian na. Yan guys. Ayun na, bo. Kain tayo guys, si Piolo nga, single boy. Hindi ka man eh. May nang nila. Nasisingil. Wala.